Be? Ayay ka. Charot ka. Bulilyaso na. Oh, tanawa. Ayay ka na. Ipadam ko. Ipadamgo. Oh. Pornok! Hindi gini ay. Pornok, natuli ka na! Pornok! Pornok! Sino ka? Sino ka? Ako si Tarzan! Gamay! Aday Tarzan. Parang lang mabalong na aday Tarzan gamay. Ako si Tarzan Gamay! Nagapuyo sa isa ka kuweba! Siling nila! Buang ko! Buang Siling agad sa ilang! Laway ako! Pero hindi na matod! Pornok! Pornok! Sagot! Walay tinudon ay. Kinakabantyan ko ikaw kaginapadang mo! Ah, Tungod may yara ikaw sang misyon. sino ka? Ini nga misyon ginatawag Mission Impossible. Kay tungod dinding nimo ini makaya. Sino ka? Kung gusto nimo mamati, dali! Magistoryahanay kita! Sino ka? Gabi-gabi mo ko ginapadam ko. Ako! Ako ang imo pantay! Ginpadala ako nagalin sa lain planeta. Kaya nga akong misyon Impossible. impossible. Luyag ko ay malabot sa imo, Bornok. Ano? Supot. Ano? Ang misyon ko. Anong gusto mong ipalabot ka na ko? Ihambal na kay mo mata na ko. Hindi ako makatabog sa amon planeta kung hindi mo ini matuman. Duhay ni ka misyon, Bornok. Ang una nga misyon, Ano ka na nga misyon? mayara sang pagkabutang nga nilubong sa likod sa inyong basurahan. Ha? Ini nga butang, hindi ko mahambal sa imo sa isa ka kondisyon. Ano na kondisyon? Kinahanglan magpapaltak ikaw. Hindi mo ini mangkon, Bornok, supot. Ang ini nga pagkabutang kung hindi mo ini matuman. Sige,